tay sigarilyas. Madapit. Ito, gudo. Gudo, tro. Tara. Lapati. Murag mo ang tag-iya. Murag mo ang tag-iya, bro. Ada pa lang ta. Nagani mga awat ron, pusa jud. Gani, gani. Nawang sigarilyas jud, namunga na to. Sige, sige, sige. Uy, tao. Kinsa ka ani? Bro, kinsa ka ng bataan na? Tagiya guna bro ba? Mao ko ng tagiya katong isog kayo. Tugan din ako ni boss. Boss, ninangawat dito si Regwilas. Aman. Ta, do na to. Tara, tara, tara. Na bro, padung sila diri bro. Dagan ta. Tara bro. Yan ko, ano na to ko teleport be? Anong kailangan kong gawin